Usa ka 23 anyos nga lalaking hubog nga nagmaoy, gipadakup siyang kabanay sa Talamban Police. Human misuway pagsunog sa ilang panimay. Pinaagi sa pagduslit sa kurtina sa panimay. May na lang nga napugngan kini sa kabanay o mga silingan ug wa na makadaku pa ang kayo. Sa pakisusi sa kapulisan giingong nahubog ang suspek og nagmaoy. Nagsige matud pa kini og yawyaw. Reklamo nga gikapoy sa trabaho ug nasya sa nangita og kwarta ug nagbuhi siyang pamilya. Sa dihang gidakop sa mga pulis ni sukol pa kini hinungdan nga kasong disobedience to person and authority, alarm and scandal ug arson ang ipasaka batok sa dinakpan. Tambag sa kapulisan sa publiko nga magahilig nga mag-inom. Wala man nato gibawa ng pag-inom. Ba't kung mag-inom ganito, ibutan na ito sa tiyan. Dili sa ulo. Then kung na mga problema, dapat istoryahan nato na. Diba? O ang problema, ang ihang claim nga, murag na siya problema sa pamilya, istoryahan nato na. O problema sa mag-asawa, istoryahon nato na. Kay way mahuman, mas mudako pa ang problema o ipaagi nato ka ng mga kaaligot-got.